Bye-bye guys. Kaya na ko'y gihatod. Mapit ko rin mansinitas. Kasi makarilit ani. Ipaunog mansinitas. Nanay, hindi pero gagmay. Gagmay iya ang kuan. Yung bunga, gagmay. Nangailangan ipagod. Nagkan sila kamungkay diri oh. Diya sa loyo guys. Bye-bye na siya dagat. Muli na ko kay ato pa kong kuan bit. Pa-check na ko akong ito ay kaya naghilanat ubo og sipon. Diba? Tik! Ay, lagyan na imong buhok, tik. Kulot-kulot.